Hi guys, good morning, good afternoon, good evening. So maayong adlaw kaninyong tanan diha guys no, kung naman mo rin sa Amerika or nara mo sa Pilipinas, kung naman mo sa Korea, China, Hong Kong, Thailand, Dubai, welcome to my YouTube channel guys. Palit sa kog tubig diri sa 7-Eleven kay gihuha na gid si Mr. guys. Nagkaon mo gud siya og biskwit nang hunong mi ganiha guys. Unya wala may kadala og tubig. So nang hunong na gid mi diri. Nami karon sa south guys kay biyahe mi padulong Negros. Layo-layo pa gid ang among biyaheon guys. Gikan Mandawi padulong sa Bato. Unya mangita na pud mi ani sa unahan og kaon kanang karinderya kay mga on mi para mamahaw mi. Biskwit lang ako sa anggi kaon ni Mr. Ako walang ko ni kaon kay siya lang akong gisiguro ako madadapa man akong kagutom guys. Ang gisugo ni Mr. kay gamay-gamay lang ko no. So mas mayom na lang ning dakuon na lang pagpalit guys kay layo para ba among biyahe. Ayo lang. So tara na guys kay giuhaw na gito si Mr. Ako na ning ihatag niya. Hayag-hayag na mga alas 5 kape na ni siya guys. Nibiyahe mi ganiha mga alas 3 kape na to siya guys sa kadlawon. Hapit na to siya 4 AM. Nara si Mr. Giuhaw na gid ni siya guys. Giuhaw na, gikapoy na layo pa kayo. Hi, salamat. Naabot ang kitaon mi sa Bato guys. So, wala na siya dari ang Bato. Layo agad sa mo ang biyahe guys. Grabe. Sakit sa lubot. So, humana ko lista sa among pangalan ni Mr. guys. Edad. Kinahanglan jud nga makalagbok ta diri guys. Wow! K9 dog. Ang nakabutang kay Donut Pit. So, mag-rowing to sila guys. Musakay namin sa barge guys. Dili namin magdugay. Ug na si Mr. Iyan na sanang ipasakay ang motor guys. Basin mularga na ni taod-taod guys. Mabiyaan gid mi ani. Musakay na lang mi daan. Hey guys, nanako diri sa barge. Nindot kayo ang view sa likod nako guys. Ang likod ra po nindot kayo guys no ang view. Unya, nagulat pa ko ni Mr. Kay na pa siya sa ubos guys. Murag gipangitaan, murag nangita pa ang kuan sa ticket no. Nara. Na siya gibayaran. Nya, napahimotang pa na siya diha sa motor. Lantaw-lantaw lang sa ko diri sa mga view no. Puno-puno gid kayo ang karga karon guys. Na mga dump truck, na ay backhoe. Backhoe ba na? Magbakasyon rami ka dito sa Negros mga guys. So tara na guys, musaka na ta kay humana si Mr. So ako lang gikuha ang iyang bag guys no kay hindi siya magsud kay siya ang akong cameraman karon guys. Kapoy pa na siya pero ako pang gipahimong cameraman. So tara na. Sa petong dugayan, musaka na ta kay dili pwede maglangay-langay guys kay gamay kay andalan unya nay nagsunod namo no makuan sa ta maikog ta ba maulaw sa tagdako. Musaka na lang miguna guys, munglingkod na lang mi diri. Yang ate ang among kasabay karon guys, yang mga pag-umangkon. Una lang sa midrig saka sa barge. Masunod rato sila. Og sa kada kong bakante sa mga lingkuranan guys. So naglibog na mi kung asa mi mang lingkod. Asa? Ano to? Sa bunga? Layo rato ko anto algoy. Dalagit? Mana to algoy nami. Hindi ka ya. Hi guys, diyan nami karon sa barge, diyan nami tanan og nagkaon-kaon sa midari. Ako nagkaon ko og ampaw guys. So nangaon sa midari og ampaw. Karon guys, nilarga naman ni ang barge no. Nya maayo jud kay ang panahon karon sa mong pagbiyahe. Dili angay mabalaka. So safe lang ang tami nga maabot dito sa Tampig. Kapoy man day magbiyahe guys nga nakamotor. Di pa jud ka pwedeng magduka-duka. Gipungan lang gid nako guys bisag duka jud kaayo katugon jud kaayo ko sa biyahe. Na magtulog-tulog ka hulog yun. After 30 minutes or 45 minutes ba ni guys, so nakadunggo na mi diri sa Tampi. Tampi na mi guys, so na mi diri sa Negros. So biyahe na sad mi ni Vic adto sa Bais, another hour na pod. Dali ra sa barge pero mahadlok gihapon ko guys. So guys, kapikap ko sa ko ang lubutan kung naabay mga namilit-pilit. Kay nagkaon mi ganiha og ampaw guys. Nagkaon-kaon kog ampaw. Basi namilit sa kong lubot ba. Nana sila? Wala na dag 5 day ay ganiha ra ligitan daw. Dali na mo na mo.
So na lang sila gawas. Lahi lang ta. Ay lang ka na sunod ka sunod. Pagesa ay. Pagesa. Dublin sa ay. What's up? Hi, salamat. Nakadunggo na dyan mi diri sa Tampi, guys. Adto ra pud ko sa unahan mo sa kayanin niya, guys. Kay napay manggawas diri mga motor, mga sakyanan. So, maatrasan unya ta diri aw unsa ba. Hi, guys. Welcome to Negros. So, diyan na mi sa lahan ni Vic karon, guys. Naabot na gid mi, guys. Kapoy jud kay among biyahe. Sakit jud kay sa lubot as in. Sorry sa mi diri kariyot lantaw-lantaw. Tinhin na lang tama ng atong video, guys. So, don't forget to subscribe, like, and thank you for watching.